Paghimo og public cemetery sa Barangay Guba, Dakbayan sa Sugbo, dili na minayon. Inay adto na kitukuron sa Barangay Sapang Dako, dinigyapon sa Dakbayan. Ano ang report? Tungod sa dinalian nga pagpanginahanglan nunod sa nagkadaghang namatay sa COVID-19 sa Cebu City, gikinahanglang makamugna na og bagong public cemetery ang syudad. Mismo si COVID overseer Roy Simato ang nangita og burial site. Sa usa ka sitio sa barangay sa Pangdako ang napilian nga i-develop isip bagong menteryo. Hopefully, if it would pass through the environmental requirements, then hopefully it will serve. It's a 2-hectare lot, but it's expandable. It can be increased. Samtang ang nahaunang napilian nga luna sa Barangay Guba dili na mahinayon tungod sa isyu may kalamigitan sa kaligupan. Una ninig isyuhan og notice of violation sa DNR 7 ang syudad tungod sa pagpamutol sa 389 ka punuan sa kahoy. Gingong illegal kini tungod sa walay pagtugot sa DNR. Gumikan nini, mipili ang Dakbayan og laing dapit nga kapahilunaan sa mga mamatay. I think there were some environmental concerns raised on the area. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.